Expectation, so much expectation will hurt us. But our expectation for the coming of the celebration of Christ, His birth, is a joyful forgiveness. Mga kaigsuunan ko kang Kristo, naana kita sa bagong liturhiya sa atong sulod sa simbahan, bago nga kalendaryo, bago nga liturgical year, ug nag-andam kita sa pag-abot ni Kristo ang batang Jesus. Advent is the new season, meaning it is a preparation. Andam. Preparation for the anticipation of Christ's event coming to the world. Ang siyahan nga atong kandila nakit-an, nga atong nga witness, named the prophet's candle. It is a hopeful virtue. Reminds us Jesus is coming. Advent season is about faith and waiting. Pagtuo o pangandam sa pagwat. Nya karon, unsa man klasiya ang atong preparation nga giandam. Karong panahona, Christmas season is too commercialized. Moabot na nga di ang bare months, magsugod na kita pangandam sa atong Christmas decoration. Pero kung mabot na nga di hapit na nga ning Christmas, we are too worried. Unsay akong suluton sa first day simbang gabi o misa di galyo. Unsay akong andamon nga pagkaon o unsay mga regalo nga akong madawat inig Pasko na. Wa pagani umabot ang Pasko, ang uban, ang ilang bonus purot na. Kay tungod ilang giandaman wa pagani abot, pero giandaman sa dili sakto kapamaagi sa pagselebrar sa Pasko. Mga kaigsuunan ko kang Kristo, ang uban ka nato ng mga kaigsuunan, nagmugot na kay wa na'y kwarta. Father, wa pagani ko kagunit sa kwarta sa ATM, gibalig yan na nako. Father, wa na lang akong 13-month pay, kay cash advance naman nako. Luya sa lawas kung way kwarta, labad sa ulo kung daghan og utang. Ay, dili hayahay ang buhay, lisod ang buhay. Mga kaigsuunan ko kang Kristo, ang pangutana, mao ba kini ang sakto nga pamaagi sa pangandaman sa Pasko, sa pag-abot ni Kristo? I tell you honestly, dili. Ang sakto nga pamaagi sa pag-abot o pagselebrar, pagdumdum sa kapanganakan ni Kristo is preparation of our spiritual witnessing sa pag-abot ni Kristo. You know what? A lot of hindrances, a lot of mga sagabal sa atong preparation, nagpahinumdum ang atong ebanghelyo. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, og ayaw kamo padaog sa mga kabalaka may tungod nining kinabuhian. Kay tingali unyang hikalimtan kamo ni adtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tawo ang tibok kalibutan, ingon sa usa kalitan. Unsa nga klase nga preparasyon ang kaangayan kanato andamon? Yes, physically, externally, we are prepared. Ang atong mga panimalay nagsiganap. Ang atong sala na may Christmas tree.
But are you totally prepared? Deep inside your soul. Ang atong ikaduha nga pagbasa, mao kini ang kaangayan kanato buhaton. Hinaut unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimo sama kadako sa among gugma kaninyo. Si Kristo lamang sakto na. Si Kristo lamang sapat na. Si Kristo lamang ang mupuno sa kakulangan sa atong kinabuhi. Bisag punon panimo kadaghanang dekorasyon, bisag imong usabon ang imong nawong, bisag usabon ang imong kulor. Pero kung dili gani andam ang imong kaugalingon, internally you are not prepared for the coming of Christ. Ang gugma sa Ginoo maoy makapahatag kanatog kaangayan nga atong gipangita sa atong kinabuhi. Ayaw kita pailan sa mga promo ug Shopee Sale. Ayaw kita pailad sa mga Lazada o mystery box. Ang Ginoo dili magpailan. Ang Ginoo dili kita niya pakiyason. Ang gidala sa atong Ginoong Jesucristo ang pagpasaylo nga malipayon diya sa pag-abot sa pagdawat ni Kristo. You know what? Pag-abot sa bago nga season in the liturgical year, dili daghan og necessary nga mga buwak o ingrande. Because the life of Jesus, ang iyang kinabuhi is simplicity. Simplicity is beauty. And you will appreciate the little things that you have in your life. Bisag dili ka dato, bisag dili ka dagan og kwarta, bisag dili ka dagang material na butang. Because the life that you have right now is your great treasure. And we owe it to God. Utang natin sa Diyos ang buhay natin. Kay niabot tag December 2021. Nya, kung nakay utang nakabubuton, unsa may angay nimong buhaton? Try, ask yourself. Pangutan-an ang imong kinabuhi kung andam ka na ba? Yes, sa atong pagsaulog, ang putli na kasing-kasing ni Kristo o ang the Immaculate Heart of Mary, ang atong Ginoo, the Sacred Heart of Jesus, nagpakita kanato nga ang iyang kasing-kasing malumo o maluluyon kanunay. Kung kita mismo naghuwat nag-andam kaniya, siya pod naghuwat kanato nga mupaduol kaniya. Ayaw dugaya, duol sa Dios, pangayo pagpasaylo, mao kini ang kaangayan ug sakto nga pamaagi sa pagsalinulog sa liturhiya sa bag-o. Mao kini ang Adbyento. Ang atong langitnong inahan nag-andam, nagpahinumdom kanato kanunay nga si Kristo ang iyang anak, ang angay natong andaman sa atong kinabuhi. Ang pangutana, andam na ba kamo? O nabala kamo sa mga butang nga dili mga importante? Kana siya pangutana, susiha pamalando nga kung sakto bagayod ang imong pangandam kay tingali layo ra ka sa Ginoo. Palihog man tindog